Yan yung tanan sa pagpalino. Alang sa pagbasa sa Malaang Ulo. Unang-una pasahon ko ang English, kaya kung manutin akong dadala ng Bible sa New King James Version o kayo ang Binisaya, doon yun na ako di magbasa para nga masabtang pag-alit. O Jeremias 17, ikan sa 5, hangtod sa 8. Cursed is the man who trusts in a man and makes flesh his strength, whose heart depart from the ruin. For he shall be like a shrub in the desert, and shall not see when good comes, but shall inhabit the first places in the wilderness, in a salt land which is not inhabited. Blessed is the man who trusts in the Lord, and whose hope is the Lord. For he shall be like a tree planted by the waters, which spread out its roots by the river, and will not fear when it comes, but its leaf will be green, and will not be anxious in the year of drought, nor will cease from yielding fruit. O sa Binisaya, ako sa masang Binisaya. Nagingon ang Ginoo, silutan ko ang tao nga mutalikod ka na ko o musalig hinuon sa mga tao o sa kusog sa tao. Sama siya sa usa ka sa pilit sa deserto nga nagtubo sa ugang yuta o sa yuta nga paratiin walay laing talong nga muturok, wala gayoy maayo nga maangkon niya. Apan, panalanginan ko ang tao nga usalig ka na ko, may sama siya sa kahoy lungol sa tubig. Mukuyanap ang mga kamot ni nganto sa sapa. Dili siya mabalaka kunti init na kahit dili malaos ang iyang mga dahon. Kung dili uulan, dili gihapon siya mabalaka o magsige siya pangunga. Mao ka na ang mga pulong sa Ginoo mag-aamputan. Kamanan ka Diyos, amanan mo kalangit nun, Lord, nagadoon kami sa iyong presensya. Alang sa pagbahin-bahin, ining kalankon na espirituanon, ilauman ng mo Diyos, nga amatagusa sa among kasing-kasing, andam karon sa pagdawat sa imong mga mensahe, o ituod o Diyos, nga kining imong alagad, magasulti, dili sa iyang kaumalingon, kundi nagagikan diha kanimo. Ang imong Holy Spirit, mo gayon ang nag-isulti sa iyong mga katawan karon. Ang ikotan ang Proverbs 3:5. Trust in the Lord with all your heart and lean not in your own understanding. Sa 6:3, in all your ways acknowledge Him and He shall direct your path. How many times na nagidugtong kita sa atong Ginoo? Every day, every week. Pila mo'y atong ihatagan o panahon ang atong pagpagidugtong sa Ginoo. Pila po ang panahon na gihatag nato sa Ginoo o diha sa kalibutan. Sa Ginoo, pila man ta? Nani, daghan mga tao karon. Ngayon din, yes, si Lord Jud atong unahon, si Lord Jud atong unahon. Pero pag-ingon nga, manlakaw ta karon ato talento kay magkwanta. Dili lang sa kumukuyo, kaya niya pa pagbuhaton. Magsimba karon, dili sa kurot kasimba, kaya pa pulang-unon. Dili sa pagbuhato, kaya pa pulang-unon. Niya pa pulang-unon. That is sama. Isaran ka, kung atong analyze on ang life, spiritual o physical life, kung sa may ginagahan, nato ang tagal. Ang pagkutanan ako, how many times you pray every day? Kinsa may nag-ampo katulo sa sakadlaw. Sabi hapon, o pamaho, udto, hapon. Ngayon na siya, ako, kanina ako. Kakabili pa ko mukha, ako naman ako. Kaya sa prayer, okay, ubiyan na. Pero, more than 3, sakadlaw, hindi siya nag-ampo. Praise the Lord. Dapat naman yung tayo pag-ampo every day. Diba? Nata, mas maayo pa ang Muslim. Kapila mo ako ang Muslim?
Kalima. Alas 6. Alas 9. Alas 12. Alas 3. O alas 6. Muna yung prayer sa mga masinan. Kita, nawala na schedule. Ha? Mag-aupo lang siguro o naipaginahan lang. Lord, kinahanglan ko tuition. Lord, nahanglan ko nga bantayan minimo. But we have no regular na pagpapipronto kaya sa atong Ginoo. Kung sa igingon, hindi asa magkataan nino, ano yung duwa ka point? Una, kaninian sa 5 sa Jeremiah 17:5. Agayon din no? Una. Curse is the man who trusts in man and makes flesh his strength, whose heart depart from the Lord. O sa kuno, ang iyahang flesh o iyahang suso. Gayon, curse. O sa may curse? Tinunglo. Tumlo. Tumlo ang tao. Tinunglo ang tao na magasalig o tao o magasalig sa iyang lawas ingon nga iyang puso. Ingon na ni. Asa ka nagsalig? Ay, sa tao. Siguro, ingon ta karon o sa Ginoo Diyo kanya ang talisipan. Pero kamot sa ato, ubi pa si ko at pinita. Tumayon. Kung ato Diyo na inutukan pag-ayo. All the promises of our God, we will do ko. It will really manifest in our life. Siguro, katong ingon ni Pastor Joe, katong pastor dito sa Lipulog na milyonaryo, katong panday, nabiyo sa tinan, pero nagpuyo siya sa kamay ng bayan. Mga isuon, we might may utang na nabagod kayo. Nga naman lagi kasi hindi ba kung simba. Nga naman lagi kasi hindi ba po kung atin ko sa lisod. Wala man lagi ko madato. Matanan-tanan no? Nga naman lagi naamang ko yung mga problema. Mga isuon, moingon ko, kung wala na kay problema, layo ang Diyos diyan mo. Why? Tungod kay ang tinuod ng Kristohano, inahanggang testingan. Testingan. Ang kagamitan, testingan ta. Antod nga ako po, doon ko, yes Lord, paano matulog? Kaya iba naman yun, lain-lain naman. Kaya ako, yes Lord, yes Lord. Yes, Lord. Ano ako? Eh, ako nagpanaog po sa William. Kaya natingalan ito po nga. Ako buhat ito. Tistingan juta. Labi na po ng fire na juta tiyasa ko. Amen. Wala nga, unsa ko din nga tao kung saan ito sa tao? Tinunglo. Ha? Tinunglo. Tinunglo siya. Lagay mo siya din sa bilisay na ruhon dyan nato ni upon sa siya may sama. Lagay mo din, sama siya sa usa ka santinit sa disyerto. Usa, hindi naman kita sa natin disyerto. Kasi sabi nakikita disyerto din, ito naka-abroad po ay naka-abroad disyerto. Diba? Ang disyerto, muna ang pakita niyo dito, kung naman siguro na sa geographic mo sa kunan, exploit siguro ta, kung gana, lugar, wala yung mga talong, nagtubo, kung mato pa diri sa penetra ng itubo dito, anak, kunya, ako sa ugang na yuta, mato pa niya, nagtubo sa ugang na yuta, o sa yuta nga parang din, walay talong nga muturo, wala gayoy maayo na maangkon niya. Dili ako tanawon, doon ako'y bitabo nga birthday. At sa tabangan niya, Pwedis. Birthday sa, ka-observe ko ba? Ka-worship.
o Thanksgiving. Unya, naay dato, di ko nyo ako pa. Nakakalag yun. Natulog, mayo kayo ang message sa pastor. Sa taon-taon, wapag yung galing, matumatunga ko ang message sa pastor. Nalini-lini na siya. Wala ka dyan. Kaya natulog. Ni, talikot, ni kanao. Inugayan siguro ko sa wali. Kunya, wapag mo na ako nararin na ang mga pagkaon. Kaya mo lang. Kaya tuyo din ito siguro. Kita na ko niya kay mga mga level niya sa school pa sa high school. Nag-celebrate mo siya sa 70 years old. Una kay bihok na lang siya. Hantod nga pagawas niya. Uli di ay. Muna pag-iksoon. Mahibang mag-gauge ni mo ang tao. Bisan o kung sa siya kadato, may sama siya sa talong sa desierto. Dili yun siya makakapon nga naman Diyos na yan pagbati mga diha sa ulo sa Diyos. Apan, matod pa po sa promise dili lagay mo din sa city. Panalanginan ko ang tao na musali kanako. Asa musali? Kanako. Nato sa ato ang Ginoo. Koto giingon di Pastor kanina ka. O musali ang tayo. Dili tapo ingon na nakakuha na ko. Nakarin sa out ko. Kadala. Naluwas ng tawanan tungkol ako. Masaya prawataan na. Mulay ingon na dahil sa kagabi nga ingat yung po ni Lord na abuin Pharisees spirit. Ang espiritu sa paresyo dili yun na nato pa tangkol. Kaya sa hay mangkol muingon na mga tanga mas nakabalo ko niya. Mas labaw ko niya. Kung naisuan, ang tanan nga atong pagbabato, ang tanan nga atong nahimo, dili na sa itong kabalingon. But, for the Lord, dahil ito sa una, kanahon nga tumigas magdalo. Manukok ko musulod. Kaya, gabi na ko galilain man, kailangan gusto na dito, kailangan gusto na. Ikaw na ito, nabawas na ikaw na ito. Pero, giingan ko sa Holy Spirit. Through conviction, kung sa may makuha ni mo kung muatras ka, kung sa mapoy mawala ni mo kung muatras ka, pagamit lang sa Ginoo pagsulti. Igop lang ka pagpasulti. Kahit ang kasing-kasing kunay magpupot kanila. Kung bidawat ka ng tawanan, kung wala siya mudawat, si Lord ang nakibaluhan. Ang bulumato nako, igop lang tang magpagamit. Muto iniunin ni Pastor John kanina. Ayaw ang una, ang tanan na nanahimo kundi yata nato diha sa ato ang Diyos ang glory and honor. Kung saan natuto siya? Kung saan natuto ang musalig sa Ginoo, may sama siya sa kahoy doon sa tubig na mukuyanap ang mga gamot nini na tunog sa sapa. O sa English pa, he shall be like a tree planted by the water which spread out its root by the river. Nasama siya sa usa ka tanom nga natanom niya sa suba o sa sapa nga mukuyanap ang iyang mga gamot gato sa bukid. Muna nga, when he comes, o dili siya mabalaka, o kay dili man malaya ang iyang gamon. Ano di man malaya? Kaya ka ang kurma dito sa tubig, sa suba.
Unya, will not be anxious in the year of drought. Okay, will not worry in the year of drought or cease producing fruit. Dili gayon mahunong sa pamunga. Muna nga usahay o ang mag-ilhan dyan nimo ang tinuod nga nag-alagat sa Ginoo. Kay bisan unsa na problema, kani kung ihatag ani nga kanang talanawon, kanang gingon o dili mahadlok sa hulaw, dili mahadlok sa tingirit, o na ang mga ni-atake sa kaway. Kung man nag-atake sa kaway, mapunta na ka kwarta. Pagkahurot sa ibuwa, na kailangan kapag-ingnan. Dayon, ang mudamok na nagkaglaing. Mudalver talaga. Antod nga makauna-una na kagili mayo. Dayon, o tinuod ka na Espiristuhanon, isa kung sa mga drought o hulaw mag-aabot. Usahay, wala tayo bugas. Usahay, wala tayo ika magasolina. Kung sabay ito ang mga pagpanginaglan. Mag-isod na sinabi ba na nato? Amen. The only thing is trust in the Lord. Yes, amen. Usa mo na isuon kung doon kung tinuod kita na atong gipili na ano sa to? Atong gipili? Usa man ang espiritual ng kinabuhi o ang physical na kinabuhi. Usa man atong gipili? Ang espiritual ng kinabuhi. Praise the Lord. Ipasilyo na ito na sa Ginoo na mas labaw ang espirituhanon na kinabuhi. Kung usakin ni ka-indication, kung naay mga buluhaton for the glory of God, bahala kung sa ka imong buluhaton na imong kinabuhan, atok ng diyan. Nakadumdum mo sa mga pagkuha ni Ginoong Hesus sa mga apostoles, katong nagahimo sila og popot. Isa to si John, Santiago, nama to kata? Pedro, si Juan, okay. Dayon, usa to? Patupong na sila o pupot. Kung sa iyo niya, ito Ginoong Hesus. Sunod ka mo ka na po. Sunod ka mo ka na po. Dayon, kay timunta mo o mananagat o tao. Sa Mark 1:17, follow me and I will make you fishers of men. Ibiyaan nila. Usahay makimutan mamapoy mga batasan, anak, ibiyaan mo na ito kamahan yung lupukot. Usahay niya na. Apan, usahan. They prepare to follow Jesus rather than sa pagtrabaho sa iyang ginikanan. Sakit yan ha? Kung sa tawanon ka mga pagbati, sakit ka, yaanin mo ang imuhan ka na ako sa kapuat o kupot, kaya isunod ka ang Ginoong Hesus. Apan, greater is He who follow Jesus. Magkambiya ba kata? Amen? Praise the Lord. So, sa mga kaisunan ko, the promise of God is real. Dili jud ni pakyas. There are so many promises, siguro mga thousands of verses, the promises of the Lord niya sa Bible. Pero, tanan, it will only manifest in our life when Jesus Christ is already in our heart.